guys, update lang ta sa sitwasyon sa bridge sa San Jose o Esperanza sa munisipyo sa Olutanga. Kung inyo nakita guys, medyo maot na ang dalan o gani according sa itong mga barangay officials, gibawal na sa pagkakaroon ang pag-agi sa mga single motorcycle dinhi sa maong bridge or footbridge gumikan kay daghan na ang na-damage unya kung muagi ang ato ang mga motor magundak-undak mo'y resulta nga mo na ni siya guys o ang resulta lantawan ninyo delikado na siya para sa mga single motorcycle kay kusog na ang uyog unya delikado nga mahugmak ang tulay so mao ni ang rason ngano nga gibawalan na karon nga moagi ang atong mga single motorcycle diri sa mao nga bridge. Apan matod pa sa ato ang mga barangay officials nga ang mga tawo pwede paghihapon nga motabok agi dinhi sa bridge sa San Jose. So sa pagkakaroon ni ami dire kay abi na mo makaagi napon mi tuyo but definitely among ang gikuhaan og update og para sa ato ang channel aron mahibalo ang ato ang mga lumulupyo labi na ato mga subscribers ato mga taga-isla sa Olutanga nga kini nga tulay sa pagkakaroon dili na ni siya pwede paagian og single motorcycle kay kaniadto guys nindot kayo kung diri ka moagi kay mao ni ang shortcut nga dalan kung gikan ka sa lungsod sa Talusan or Mabuhay padulong ka sa Olutanga pinaka shortcut ani kay ang tumoy ani niya guys muna ang Barangay Esperanza so sa Pikas Tumoy mao ang Barangay San Jose kung natao nimo ang diri nga portion medyo okay pa pero pag-abot kani ganina kung ilang tao dili pa gyud maayo na ang sitwasyon sa ato ang footbridge. So more or less estimated nato ni na sa 100 plus meters nga footbridge courtesy sa programa sa atong gobyerno under sa kalahi o sa DSWD o uban pang mga pundo para mapinini. So, ang ato ang kung nataon ninyo guys, simentado na siya, padulong na dito sa pathway, padulong sa Barangay Esperanza. So, sa pagkakaroon, kung inyong makita ang Pikas Tumoy, sa side sa Esperanza, ilahang gibutangan ni og harang. Kay dili na pwede mo agi ang mga motorcycle. So, mausa na ang atong update gikan sa live gikan ta sa San Jose Esperanza Bridge alang sa Raymond Bagonok Channel. Daghang salamat.